Maingadlaw mga bata. Ania, magtuuna sad kita. Atong tunan ang letrang Y. Sige, ato nang sugdan. Panuna kita magsugod. Ato usang waton ang usaka buluhaton. Sige. Ato usang balikan ang ato nang nakatunan na. Ang lowercase o ang uppercase. Unsa gani katong lowercase? Mao kadto ang letra nga gagmay o gamay nga letra. O ang uppercase mao kana ang mga dako nga letra. Okay, sige daw. Kung ngayon kita ang letra anaa sa uppercase, dagko kini nga mga letra. Apan kung moingon kita nga lowercase ana kini sa gagmay nga letra. Sige, atong buhaton ang buluhaton nga gipabuhat kanato. I-check ang lowercase, lagyan daw nato, butangan daw nato og check. I-check ang lowercase o gamay nga letra sa gihatag na uppercase o dako na magkita sa mga bahin, sa walang bahin. Okay. So, unsa man, nakita nato dini ang letrang M nga naa sa uppercase. Hain man ang iyang lowercase. Sakto. Mao kini ang lowercase o gamay nga letrang M. Okay. Sa ikaduha, anaa ang dako o uppercase A. Hain man ang lowercase nga A. Atong tubagon. Anaa. Mao kana ang gamay nga letra o lowercase. Sige, sa ikaupat, dako nga letrang T or uppercase letter T. Hain man ang iyang lowercase. Okay, kini ang iyang lowercase. Sige daw, sunod. Ang uppercase nga letrang I. Hain man ni Ana ang uppercase, lowercase sa gihatag nga uppercase letter I. Kini? Kini ba? Kini o kini? Ang saktong tubag? Mao kana ang lowercase o gamay nga letrang I. Nabuhat na nato ang unang buluhaton. Kung diin, atong gibalikan ang mga uppercase o lowercase nga mga letra. Karon sa ikaduha, atong isulat. Isulat ang sinugdan ng letra sa mga hulagway nga makita sa ubos. Unsa man kini? Kini usa ka atop. Kung inkitag atop, unsa may nawala din na? Letra A. Ikaduha, isda. Isda. Unsa man ang unang tingog? Unawala nga letra. Letrang? Letrang E. Nga dunay tingog nga E. Ikatulo, mani. Mani. Tanawang akong lips. Mani. Unsa man ang nawala nga letra din ni? Letrang M. Ikaupat, tasa. Tasa. Unsa man ang nawala? Letrang T. Nabuhat na nato ang atong buluhaton sa letrang D. Karon, ani apa ang lain pang buluhaton? Isumpay nato ang mga hulagway matod sa sinugdanan, base sa sinugdanan nga letra ni ini. Umayon kita og ok-ok. Unsa kini mga bata? Unsa gani kini? Kini usa ka ok-ok. Asa man nato kini makita nang ok. Ana ka na sa
ibabaw nga mga lugar. Busa, dili nato angayan nga dulaan o hikapon ang mga ukok. Tungod kay kini usa ka hugaw nga mananap. No? Hugaw, busa. Kung makakita man kita niini, mupalayo kita tungod kay ang mga ukok nagdala ka na og mga mikrobyo. Sige daw, kung moingon kita og ok-ok, nagsugod kini sa letra atong ihatag ang tubag. Letrang O. Ok. Diba? Nilingin ang baba ni teacher. Ok-ok. Sunod, unsa man kini? Kini, usa ka? Yawe. Sige daw, paminawa ang tingog ni teacher. Yawe. Unsa man ang sinugdanan sa ngalan sa maong hulagway? Letrang Y. Kay ang letrang Y dunay tingog nga I. Kini unsa man kini? Kini usa ka orasan. Orasan. Unsa man ang unang tingog niini? Letrang O. Kay moingon man kita. Orasan. Kini, kinsa man kini? Kini, mausi, yaya. Yaya. Unsa man, ang unang tingog sa ngalan sa maong hulagway? Letrang Y. Ug ang katapusan, ug ikalima, mauang, unsa man kini? Numero nga, 11. 11. Unsa man ang unang tingog o letra sa ngalan sa maong numero? Nagsugod kini sa letrang O. Karon mga bata, ato nang nabuhat ang sunod o nabuhat na nato ang mga buluhaton nga gihatag kanato. Usa, tan-awon nato. Sa letter B, ani apay buluhaton dinhi nga angay natong pagabuhaton. Atong linginan ang uppercase o dako nga letra ug atong badlisan ang lowercase o gamay nga letra. Sige daw, atong buhaton. Unahon usa nato pagpangita ang uppercase o dako nga letra. Sige. O kini ang uppercase letter Y. Ayan pa. O kini ang uppercase o dako nga letrang O. Ayan pa. O kini ang letrang Y nga naa sa uppercase. Ayan pa. Aniha. Ato nang nakita ang mga uppercase nga mga letra. Naapa ba? Naapa ang uppercase nga letrang O. Karon ato nang pangitaon ang lowercase o gamay nga mga letrang Y o letrang O. Sige, ato kining linyahan. Sige, ato nang buhaton. Mao kana ang lowercase o gamay nga letrang O. Mao kana ang gamay nga letrang Y. Mao kana ang lowercase nga letrang Y. Mao kini ang isa pa ka lowercase nga letrang Y. Mga bata, nailhan na gayon nato kung unsa uhain ang mga letra nga naa sa uppercase o naa sa lower case. Sige, mga bata, tan-aw nato ang buluhaton sa letrang C. Basaha ang mga pulong o pilia ang saktong hulagway niini. Isulat ang letra sa badlis. Unsa may ngalan niya na? Unsa man, okay, pangitaw nato number 1. Pangitaon nato ang hulagway nga nahimong ngalan o nakaputang nga ngalan nga naa sa number 1. Toyo. Hain ba ang hulagway sa usa ka toyo?
Anaa sa letrang? Letrang B. Ikaduha, tatay. Hain ka na, kaadin na ang ulagoy ni tatay. Anaa sa letrang? Letrang C. Ang ikatulo, ang pulong nga yoyo. Hain ka, namutang ang ulagway sa yoyo. Naa sa letrang A. Sige mga bata, na nailhan na nato ang mga pulong nga nagrepresenta sa mga hulagway. Busa. Karon aduna ako'y pagbasahon kaninyo nga istorya. Ganahan ba mo maminaw ang istorya mga bata? Ganahan. No? Sige. Karon atong basahon ang istorya nga naguluhan si Yaya Maya. Sa daw ang uluhan sa atong istorya? Si Yaya Maya. Kini, gisulat ni Nena V. Menyosa, Nini Del Rosario. Sila ang naghanay o nagsulat ni ini. O, gihanay kini ni Jaya C. Alonso. Okay, karon mga bata, atong nang sundan sa pagbasa o unsay buhaton sa mga bata kung adunay basahon nga istorya, maminaw o sundan ang istorya aron kini masabtan. Sige daw, atong nang sundan. Sa barangay Yakal, adunay managhigala nga sila si Yano ug Yolo. Usa ka tukabuntag si Yano ni adto sa balay ni Yolo. Maayo! Maayong buntag! Matud pa ni Yano. Nigawas ang yaya ni Yolo nga si Maya ug mingon. Maayong buntag sab! Kinsay imong gipangita? Ug nagpaila dayon si Yano, matud pa niya. Ako si Yano, makikita ko ni Yolo. Naaba siya? Sulti ni Yano. Oo, dali! Tubag ni Yaya Maya. Midayon si Yano, nalipay si Yolo nga nibisita si Yano. Nagdula sila sa bag-o nga dulaan ni nga biblay ni Yolo. Taud-taud, ihatagan sila og yema ni Yaya Maya. Kaon usab kamo? Salamat Yaya Maya, sulti ni Yolo og Yano. Walay sapayan, tubag ni Yaya Maya. Kinsa man ang naghimo aning yema Yolo? Nga lami man, pangutanan ni Yano. Si Yaya Maya, lami siya muluto o giatiman kami tanan, tubag ni Yolo. Buutan kaayo ang imong Yaya Yolo, mingon si Yano. Oo Yano, mapinanggaon pagyud siya, nindot kaayo kung ang tanang Yaya parehan niya. Matod pa ni Yolo. Bitaw Yolo, maayo unta kung ang Yaya, pareha kaniya, sulti ni Yano. Nasabtan ba ninyo ang atong istorya? Kamu ba usab adunay Yaya nga sama kang Yaya Maya? Sige. Karon, ania ang atong mga buluhaton. Ania ang atong mga buluhaton. Nagsulat o magsulat o mga pulong sa sulod sa kahon nga nagsugod sa letrang Y nga nabasa ninyo sa istorya nga si Yaya Maya. Nahinumduman pa ba ninyo ang mga pulong nga nagsugod sa letrang Y? Ania. Yaya. Sakto. Yano. Isa gani ka tong Yano mga bata? Ang amigo ug
tinggala ni Yolo. Yakal, unsa man kadto? Hain man katong yakal. Ang barangay yakal kung diin nagpuyo si Yolo. Okay, sunod kay ang pangalan ni Yolo. Ang pangalan ni Yolo nagsugod sa letrang Y. Nahinumduman nato ang mga pulong nga atong nabasa sa istorya nga si Yaya Maya nga nagsugod sa letrang Y. Okay. Karon ang atong buluhaton sa letra o sa buluhaton number 3, ang mga hulagway nga nagpakita sa ubos nagsugod sa letrang Y, ilha, kini ug kolore. Sa inyong module, inyo kining koloran. Sige, hain man ang nagsugod sa letrang Y. Atong ilhon, unsa man kini? Kini usa ka? Sakto, usa ka na ka? Yoyo. Ang pulong nga yoyo nagsugod sa letrang Y. Okay, unsa usab kini? Kini gitudlo sa araw. Sa ngalan ni Ana, kung diin kita nagatanong kung mga bulak o uban pang mga pananong. Mauka na ang gitawag og yuta. Ang pulong nga yuta nagsugod sa letrang Y. Kini, unsa man kini nga ulag Y? Kini ginganlan og Yahweh. Ang Yahweh ni San Pedro. Okay. So, ang pulong nga Yahweh nagsugod sa letrang Y. Usa ang atong nakita dinhi sa mga buluhaton nga atong itagaan o ngalan ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang Y. Sige daw. Ato na kining ilon. O, kini, unsa man kini? Unsay ngalan ini? Yema. Ang pulong nga Yema nagsugod sa letrang Y. Kini, unsa may ngalan ni ining bata nga babae? Siya si Yana. Ang ngalan ni Yana nagsugod sa letrang Y. Kinsa usab kini siya? Siya si Yaya. Ang Yaya ni Yolo nga mao si Yaya Maya. Ang pulong nga Yaya nagsugod sa letrang Y. Okay, sa buluhaton 4 sa inyong module, mao kini ang sakto nga pagkasulat sa uppercase o dako nga letrang Y o sa lowercase o gamay nga letrang Y. Sige daw. Nakita na to ang mga numero. Busa kung magsulat kita o uppercase nga letrang Y, magsugod kita sa letra nga linya nga color asul o blue. So, ibutang na to. Usa, duha, then linya, gikan sa pula, padulong sa ubos. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Mauka na ang uppercase nga letrang Y. Okay? Sa nakita o sabi niyo kining letrang Y nga naa sa lowercase. Unsa man ang saktong pamaagi sa paggunip o pagsulat sa lapis. Sige. Ang unang atuldok sa imuhang lapis sa unang linya nga imong pagabuhaton kay kinahanglan nga naka tudlo kini sa pula nga linya. Dayon padulong sa blue o asul nga linya. Usa, dayon duha. Okay, pula ngadto sa pula. No? Pula ngadto sa blue,
then pula nato sa loop. Mao ka na ang lower case o letrang y nga naa sa lower case usa duha. Duha lang kalinya ang imong pagasulaton. Usa duha. Usa duha. Sundon lang nato ang mga arrow. Mga bata, kinahanglan kayo nga inyong masunod ang sakto nga pagsulat sa mga letra. Ilabi na sa mga uppercase o lower case. Tanawon usab ninyo ang mga mga color sa mga linya. Kung dagko o uppercase, muingon kita nga naa sa blue nga to sa blue. Apan ang lowercase, muingon kita pula nga to sa pula. Okay, sige. Sunod nga. Okay, karon mga bata, ato nang tanawon ang mga hulagway ug atong susihon ug atong ibutang ug atong isulat ang mga letra nga nawala. Sige daw, isulat ang nawala nga tingog o letra sa ngalan sa mga anaa sa hulagway. Unsay ngalan gani ini mga bata? Kini usa ka sakto, usa ka Yahweh. Kini usa ka Yoyo. Kining gigunitan sa tawo nga iyang pagatamnan, kini usa ka Yuta. Kini mao ang gipakaon ni Yaya kina Yolo ug Yano Yema. O kini mao kini si Yaya Maya. So, kinsa man kini siya, unsay nawala dini, Yaya, Yema, Yuta, Yoyo, ug Yahweh. Isulat ang nawala o sinugdanan nga mga tingog o letra. Sige, buhata ka na ninyo ha. Itagahan ko ka magpipila ka minuto aron buhaton kini ninyo nga mga buluhaton. Sunod, magbuhat kita og silaba nga dunay letrang Y. Ha? Tanawon nato. Ya, ang Y sumpayan nato og A, mamahimong ya. Ang Y sumpayan nato og I, y. Ang Y sumpayan og O, yo. I sumpayan og U, mamahimong yu. Ang I dugangan o E mamahimong ye. Busa kung ato kining basahon, mayon kita ya, i, yo, yu, ye. Kana ang mga silaba nga atong nabuhat gikan sa letrang Y. Karon ato nang basahon ang mga pulong nga atong nabuhat, no? Okay, ready. Sa-ya. Sa-ya. Yo-yo. Yo-yo. Yu-ta. Yu-ta. Ku-ya. Ku-ya. Sa-yo. Sa-yo. Lu-ya. Lu-ya. Ti-yo. Ti-yo. Sayote, sayote. Toyo, toyo. Yoyo, yoyo. Layo, layo. Tiya, tiya. Piyo, piyo. Kana ang mga pulong nga atong nakita dini. Sige, basahan ninyo sa inyong kaugalingon lamang. Sige. Thank you.
pangbuluhaton. Okay, karon isulat ang nawala nga mga silaba. Ha? Silaba? Mga nga nawala nga silaba dini. Kini usa ka yoyo, unsa man ang nawala dini. Kini usa ka yuta, unsa man ang nawala dini. Unsa nga silaba? Tanawa kining hulagway. Si Nene ni Kuyog sa iyahang kuya. Unsa man ang nawala dini? Kuya. Kini usa ka pula nga saya. Sa nawala. Sa may nawala dini. Kini usa ka utanon nga sayote. Sa may nawala dini. Sayote. Isulat ang mga nawala nga silaba. Kayon niya atong ihatag ang saktong tubag. Hatagan ko kamo og pipila ka minuto aron ninyo kini mabuhat. Okay, sige. Mga bata, nakatunan na nato ang letrang Y. Nga dunay key picture nga yaya. Ug dunay tingog nga i. Pinaagi sa atong pagkanta sa kanta sa matag letra sa atong nakatunan na sa atong alpabeto. Alphabet song, wingon kita. Ya, i. Busa, dini, sa atong pagginabuhat, mahinumduman na to ang tingog sa letrang Y. Nga mauang i. Inautunta nga ang atong mga nakatunan mga bata, labi na sa tingog sa mga letrang Y, dili na kini nato mahikalimtan. Okay. Karon, ato nang isulat ang mga nawala nga mga letra sa mga hulagway. Ato nang ihatag kaninyo ang tubag sa matag numero. Ang una, ang tubag, letrang Y, o tingog nga I. Sunod. Okay. Ato nang gihatag ang mga saktong tubag. Sunod. Unsa kaha ang nawala nga silaba dini? Yo. Dini. You. Dini. Ya. Dini. Ya. Og. Sa ikalima kay silaba nga yo. Mga bata, ato nang nakatunan ang letrang Y. Pinaagi sa pagbuhat sa mga buluhaton o mga pagtulunan na sabtan nato nga ang letrang Y. Kinahanglan gayud nga atong mahinumduman ang tingog, key picture, ang mga silaba nga atong nabuhat ko. Kinahanglan usab nga mailan nato ang mga silaba nga nangawala sa atong gipakita nga mga ngalan sa hulagway. Sige. Mga bata, nabuhat na nato ang atong mga buluhaton. Ato nang nahatag ang mga tubag sa maong mga buluhaton. Busa, sa atong mga gipangtunan, nagtuo ko nga ang mga bata nakakatun gayud sa atong gitunan karon. Hinautunta mga bata nga ang atong mga nabuhat na mga buluhaton ato kining timan-an. Tungod kay ang maong mga buluhaton makatabang kaninyo aron kamo makakat-on, no? Mga bata, inaot nga dili na ninyo mahikalimtan ang tanan ninyo gitunan ug ang tud sa sunod nato.
pa.